Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ang Ginoo mao'y unang naghimog buhat. Pila ka adlaw siyang nagbuhat matud pa sa unang pagbasa? Pila ka adlaw? 7 o 6? Bright mo children da. Nagbuhat ang Ginoo, 6 ka adlaw siyang nagtrabaho niya. Pag ikapito, mipahuway siya kay nakompleto naman niya himo ang iyang buhat. Ug ang iyang gibuhat katapusan mao ang iyang masterpiece nga liwat niya. Iyag yung larawan o kasamahan. Kinsa may iyang gibuhat katapusan? Lingya imong tupad ing na liwat kas Ginoo. Ang tao gihimo sa larawan o kasamahan sa Ginoo. Unya nahimo gyud ni siya, nahitabo gyud. Niya ang Ginoo kay balaan man, ang tao balaan sad. Niya kay ang Ginoo infinite man siya og mind, infinite pod ang tao. Why limit ang atong kahibalo? Niya kay ang tao, kay ang Ginoo di man mamatay, ang tao sad nga iyang gibuhat dili sad mamatay. Liwat gid niya. Niya kay ang Ginoo malipayon man, ang tao sad malipayon. Niya kay ang Ginoo nagkahiusa man sila, 3 ka personas, ang tao sad manginhanglan kitang maghiusa, ato ginang need, unity, peace, harmony, ato nang needs, di ba? Ngilingi ay mong tupad, ikaduhang lingi, ing na liwat pakas Ginoo sa iyang kahiusa. Mao ni siya ang challenge kay ang atong mga mamumuo karon wa na magkahiusa nganuman siging linibakay diha sa workplace, siging sinahay sa mga positions o mga possessions. Wa na sad magkahiusa ang atong mga workers o ang atong mga laborers o ang mga employers. Siging away, ilog anang income gikas kompanya. Ana, no? Kinsa dinhi nga nagtrabaho karon nga moingon gyud, Father, kontento kay kus akong sweldo dinhi sa Pilipinas. Tasa kamot. Kamo ba wa gyud mo'y ayo. Ato na gud ning nasod. Asa man mo makontento adtos laing nasod. Mora ba na atong style at mga ambisyon nga moadtos laing nasod kay di gyud makontento dinis ato. Ug dili ka makontento dinhi, igabot nimo nga adtos laing nasod, di ra gyapon ka makontento. Ngunay hinumdumi. Bisag manindar ka dinhi dahon sa kamote, basta kontento lang ka sama ni Saint Joseph, malipay gyud ka. Nakaron si Saint Joseph, wa kay ni siya na mention sa Bible, wa sad kaayo ni siya awagin ni siya gisulti bisag usa ka word nga gikutlo sa Bible. Pero nganong consider man siya sa atong simbahan og the greatest saint like Mary. Nga naman tungod kay nakaproduce siya og great son. Hindi man gito niya anak yung tinud-anay, iya man tong ang sa tawag anak kanang foster father man siya, pero iya gitong anak legally speaking. Nya kay kuyog man niya og kinabuhi, tawgon ginatog anak. Nya matud pagod sa istorya ni Kristo, ang kahoy maila sa iyang bunga.
Kung ang kahoy gani maayo, maayo sa na siya bunga. Ang ginikanan sad nga maayo, maayo sad ng iyang mga anak. Pero ang ginikanan gani buangon, buangon sa nag mga anak. Ngi, laing lingi sa imong tupad ina. Kumusta imong mga anak? Og wa gani anak, ingna kumusta man ka? Liwat ka sa imong ginikanan? Oh, na. Kung unsa ta karon, dako kayog aspeto ana ang mga taong kuyog nato sa pagtubo gikan sa 0 atong edad hangtod karon. Kay produkto man tas influensya. Mo nang kung gusto kang makahibaw kinsay akong ginikanan nga ako jong gikuyugan sa akong kinabuhi, kung gusto mong makaila unsa sila, tan-awa lang ko karon. Kung kusog ko masuko, ing nakatong yang ginikanan masukanon. Dali sa tong masuko. Kung manginsulto ko karon, akato sang akong ginikanan, manginsulto po to sila. Kung tapulan ko karon, katong ilang ginikanan, iyang ginikanan, tapulan sa to. Kung tikasan kay ko karon, kato akong ginikanan, tikasan po to. Kung di jud ko kamaong muampo, lakwat zero kay kostanan, perti pa kasugarol, aka na, mausad na akong ginikanan. Ano? Hoy. Muna si Kristo, naka-shock man siya sa mga tao. Tingong mga tao nga nganong grabe man kayo siya gahom, grabe man kayo siya wisdom. Di ba anak marig panday? Panday man sad ni siya. O, tanawa ha? Nahibong sila. So dinhi na to makita nga bisag si San Jose, wa kayo na mention, wa say gisulti, si San Jose was one of the greatest human being nga natawo sa kalibutan. Ngano man, ang iyang anak nahimong greatest prophet. Ingkay hinimo man tos Ginoo, Father, dili oy. Gimension ko dire anak panday niya si Kristo nahimo sang panday pero the greatest carpenter. Di ba? Ato pa naambit niya ang greatness of Joseph. Nya unsa may greatness ni Saint Joseph? Unsa may iyang greatness nga niabot ngadto ni Hesus? Unya na mold gyud si Jesus as human person nga nahimo sa siyang great person. Ibaw mo? Kibaw? Kasayon ana nakahimo si Jesus og milagro. Kinsa may makahimo og milagro? Ang Ginoo. Nakahatag way grado si Jesus, wato ka eskwela, bisag grade 1, pero grabe kayo iyang wisdom. Grabe kayo ang iyang nakatunan. Ang sama na, mao to'y wisdom of God. Nga nga mang nahitabo man to ni Jesus, kay si San Jose, wa siya laing paningkamot, unsa raman sa iyang pagtrabaho nga matuman ang buhat sa Ginoo to fulfill the work of God. Mausa na kinaiya ni Mama Mary to fulfill the work and plans of God. Matuman din hikanako sumala sa imong gusto or sa imong kabubuton. Sige, laing lingi sa imong tupad. Ingna unsay gituman nimo karon. Mangutana ba unsa may imong gituman karon? Kay kita ra ba no? Ganahan kay tang mutuman unsay atong gusto, dili ang gustos Ginoo. Pananglitan karon. Kini bang atong slat-slat? Unsa man na? Gusto nas Ginoo o gustong siyano? Kusga. Unsay gusto sa ginsyano? Gusto sa
Ako, kung ako inyong pangutanon, mingon dyan ko mo na gustos Ginoo. Nya, tanan nga liwat ni San Jose, og ni Maria, og ni Jesus, mupalit ginagslat. Kay makasabot man gina sila nga gusto ni sa Ginoo. Unsaon man pag-ila nga gusto ni sa Ginoo, kay para man ni sa katilingban sa Dios ang simbahan. Kanus amang ka makaingon nga gusto na ni Siano kung isod sa bulsa ni Father Siano. Mo na siya. Ikaw gyud kay ni sod Father. Naay gamay. Di nagikan sa bulsa, di nagikan sa mga slat ang akong isod sa bulsa, gikan na sa akong kahago aning dupa-dupa dinhi stipend. Ako sa nang kay ako man na nga entitled man ko nya mo sud man sa akong bulsa ng stipend kada nako misa dinhi og sa gawas, ako sa nang ipalit og slot kay mutuman sa ko sa sugo sa gustos Ginoo bahin aning slot. Mao na siya ang timailhan. Ay gilingay mong tupad be na sige pa kag palit og slot. Ang tana ba? Sige pa. Unya mo gani sa undang sa ko, kausar ako palit. Kausara day ka ni tuman sa gustos Ginoo. Kausara di ay. Naamang gani Roy White trabaho niya, nagtinda-tinda na lang siya kutob siyang maabot kay nataktak man siya sa trabaho. Man siya trabaho. Niya kay ni income man sa siyang gibuhat-buhat nga kanang mga tinda-tinda, ni palit gyapon siya slot. Siya sa diha pa ko'y trabaho Father, kada gyud sweldo palit ko ni mog slot. Ginagmay ragot tag 1 slot karon kay nataktak bang ko sa trabaho. Nya asawa man siya, nya iyang bana kuno, hangol kuno kay kwarta, di gyud kuno mohatag niya og kanang extra ba. Kana ra yung budget sa balay. Nagluto-luto na lang sad siya, iyang ipang deal. Nya kay naman sa kuno mo order, iya sa ipalit og slot. Natanawa. Ang iya bang nako, pwede na gyud ka mamatay akong gitiksan ba? Pwede na gyud ka mamatay kay grabe kayo ang imong gugma sa simbahan. Inoon, gugma sa niya sa iyang pamilya, pero ang gugma niya simbahan ba? Nabitang kauban sa iyang paningkamot ang simbahan. Ano na nga dako-dako para batag bayronon, ang atong SBF dag, ang atong halin, 19,653 pagyod. Nya napay 40,347. Ato kaning palitano tag sa karon. So naman sad ang Mayo, available na sad akong GCash o among mga GCash. Na-close man ni kada after 2 weeks mapuno man ni. Pero karon available na sad. Pamalit na mo slot. Nya ang atong DCHS para sa atong tiwasonon nga slots, na lang 3,038 ka slots tag 200 pesos. Kining atong gibuhat dinhi naa sa kinabuhi ni Saint Joseph. Wa to siya mag-slot. Pero kung atong tan-awon ang iyang kinabuhi, nganong nahimo siyang very holy and great person bisag 14 niyang pobriha tungod kay ang iyang pagtrabaho, ang pipila ka mga prinsipyo lang ba nga akong ma-dissect gikan sa kinabuhi ni San Jose. Sa iyang pagtrabaho na ay mga at least 3 ka prinsipyo nga makuha nato nga applicable kayo. Naghimo sad ko niningkamot ko kay nakatrabaho man po ko mga 8 ka tuig. Human ko ni graduate sa college atong March 1987, sugod June 1987 nakatrabaho ko hangtod sa June 1995. Ang unang prinsipyo gyud nga gibatunan ni San Jose, gihigugma niya ang trabaho dili ang sweldo. Wa gid siya mahigugmas kwarta, gihigugma niya ang trabaho. Ngano man ang makapasantos nato ang trabaho kay kanang atong trabaho makahatag man nagkaayuhan sa atong isig katao, whereas ang sweldo para man nato.
So wa higugmaan ni San Jose ang sweldo or ang suhol, gihigugma niya ang pagtrabaho, ang pag-alagad. Ngilingay mong tupad. Na okay ra ni mo guway sweldo. Ano tana ba? Oo na kanay nindot. Mao na kani atong mga nag-serve din sa maning 2,000 Hail Marys, kaning atong mga ministries, kaning mga lay ministers, kaning atong choir. Wa man na sila yung mga sweldo, pero sige gina sila alagad. Ana, di ba? Wa na sila sweldo, wa na sila ma-expect na sweldo. Muna congratulations mga workers din sa simbahan. Pakpakan na to atong mga workers. Salamat kay ninyo ha. Padayunan na ninyo. Pero magsige na kayo mo kunahuna, Father, di man takatagaan, bisag snacks lang, di tatagaan. Practice ta kapoy kay sige kanta niya, wagi snacks. Mao na ginaibutang niyo yung nahuna, mga buangon mo. Ug naa, di naa. Ug wa gani ay paghuna-huna. Ang importante nga alaga diha, ipaambit ng imong talent. Nya ako sa diri magsikog misa, magsikog announce aning slot, magsige sa kog ingon, gamay ang palit slot o masig slot, kapoy sig announce undangon tani. Adi sa kong ingon ana. Ngano man kay ang akong misyon nagihatag sa Ginoo mao man ang pagpahuman aning project, pinaagi pag sigig encourage ninyo nga palit mog slot, padayonon ko ni hangtod ko mamatay. Kung kamo sad og di mo maminaw ani kay nahigugma mo sa inyong kwarta for yourself, inyo sa nang tulubagon sa Ginoo, bahala mo diha. Ana, ikaduhang prinsipyo ni San Jose na nakapawagtang og mga sala mao ang paghimo og mga sakripisyo nga way nahibalo, kanang gitawag natog secret or silent nga mga martyrdom. Sama atong nabuntis si Maria. Nabuntis bas Maria, hilom ra siya nga nituman sa sugo sa Ginoo nga pangasawas Maria bisag mabdos ng daan. Hilom lang, wa na tabi-tabi. Kana bang silent suffering? Nindot no? Kay kita usahay, ato maginang ibandilyo, mo yaw-yaw, ala, mo siyagit-siyagit, ba ikang animala ka, waka kahibaw, partinan ako, gisakitan ako nimo, grabe kay nimo gibuhat nako, mga na, apa ba? Si San Jose, hilom lang, hilom. Mga asawang ni Adinhe, kinsa ninyo ang muhilom lang kung masakitan na mo sa inyong bana, tasa ka mo. Kanang di gyud mo yaw-yaw ba, hilom lang. Mga sabaan gid mong dagko. Pero kani mga bana siguro jud ko na ni hilom lang kisa din mga banaha nga hilom ra gyud ini kasoko na ninyo sa inyong asawa ta sa kamot. Otro sa demo. Hilom lang. Hilom lang. Niya dayon ang ikatulo nga para nako kinaiyasan ni San Jose, ang iyang gibuhat ba, nagsigi siyag paningkamot sa pagpalambo sa kinabuhi sa iyang gialagaran. Mao na nagitawag siya, gideclare siya og the father or the protector of the universal church. Ngano man basta siya na gani mo'y mualagad, ang tumong palambuo niya ang iyang gialagaran. Kanabang mo trabaho ta aron mulambo ang atong gialagaran. Panalitan, empleyado ka aning kumpanya ha, ang imong tumong nga mulambo ang kumpanya, bahala nagwa kay sweldong tarong. Nakana. Si San Jose kung mamanday, ninduto niya ang balay nga iyang gipanday or mga butang nga iyang gipanday para nindot gyud mapuslanon kaayos iyang gihatagan ni anang maong serbisyo,
bisan og wa siyay suhol. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon. Sige na. Sabat na ko. Ing na palambuon ti ka. Makapalangit ginakanabit ang imong palambuon ang imong gialagaran. Kaming mga pare, mao gina ang among misyon. I believe amo ginang misyon na kung asa may ma-assign, palambuon ginamo ang parokya, dili ang among bulsa. Muna ako muhangyo ko ninyo, mulambo na ganing akong bulsa, nya ni kaga ang atong parokya, badlo nga in taon ko ninyo. Ing nakinahanglan maliwat kang San Jose, Pader. Ngano naman ing ang imo namang bulsa mo burot kaayo, luspad naman kayong parokya nato. Ana man sila Brad Loloy, ana mga finance council nato. Badlonga ko ninyo, la Sister Nara, na sobra na sa ning imong gibuhat, Pader. Ana. Aw kamo good. Palambuan ang inyong gitrabahoan, palambuan ang inyong silingan. Nga nakita din ning kamot kita nga mulambo ang atong palibot, mulambo ang atong community, hasta ang atong mga chapels, atong gipaningkamutan nga mulambo kay mao man akong gialagaran, hasta ang mga tao nga purtig yun kauyamot og Pinoyanan nga galisod na gani og katog kontinguan kay buslot kayog atop hastang bungbong purting buslota atong gihinay-hinayan og alagad. Nakapaayo na tag, nakahimo na tag balay nga mga 76 kabuok. No? Wa mo malipay. Lipay ta. Salamat kayo. Mausa na ang pagpalit na tog slots. Nga naman, atong palambuon kining simbahan nga atong gialagaran og mauna ni ang makapasantos nato sama ni San Jose. Gikan sa iyang paghigugma sa pagtrabaho, sa iyang paghilom nga pagantos, o sa iyang pagpalambo sa iyang isig katao, labi na gyud sa iyang gialagaran. Kung ato na nang buhaton, mawagtang ang tanang sala, mawagtang ang tanang kagubot, mga gubat, mawagtang na ni tanan, ug mopuli ang kabalaan, kalipay o kalinaw, kalambuan sa katilingban.